kumpleto ang maong mga 13th testament of prophecy para masabtang yun nato kay kon mo start mo mamino lang ta og kadali nya pagkaudto ubalik ta diyo pagkahapon ubalik ta puta putol-putol di kay nato masabtan para nga masabtan nato ibuog yun nato para masabtan nato ang sinugdanan og ang katapusan no kay kinesya dili man ni reliyon gobyerno ni sa Dios wala ni sila pili nga reliyon muna nga bulahang tanga na nakapaminaw karon no kay kini sila mamani ang 12 apostolis o mapuli sila mo'y nagabutyag sa gingharian sa Dios no gikan sa pagbuhat sa kalibutan hangtod karon sa pagpaila sa bagong Jerusalem muna nga atong i-take note og namoy mga recorder i-record niyo para nga katong mga pamilya niyo nga wala kare wa kadungog makadungog dito sa inyo ha no kay dili man usbon ako dili ni reliyon dili ni og mangumbinsi og reliyon kun dili ang ilaha lang nga natug-an na sa tinod ug unsa nang bagong Jerusalem nga gikuha dito sa Israel no ug ibalhin di sa nasod nga nagapamunga so usbon ako mahinaot ko nga kita aning adlaw malinawon ta o mapobsanon o atong pangayon sa Dios nga masabta na to ang maong mga mensahe o maminaw kita sa preaching para masabta na to yung natay mga bata ato lang likayan ang pagbanha-banha no? Likayan lang na to kaya kanya atong preaching walay break ni siya mo break lang tag mangihi anig malibang pero continue na ilang preaching kaya kanya sila samtang na ay mag-preaching diri kanya sila nara magkaulan ng bangko na sila munay patakaran ani kay taas mang goodness siya nga mga mensahe no kay gikan ko sa pagbuhat sa kalibutan hantod garon sa pagpadayag sa bagong Jerusalem muna nga ang break ani mangihira og mag-CR no ang kaon continue nara sa lingkuranan usbon ako maimbutang ang tanan og atong ihatag ni sa moy modala karon sa 12. Oh, unya andam-andam mo kay paghuman nila fixing ug unsay mga pangutana ipagawas jud ang tanang pangutana niyo kay libre ang pagpangutana. Oh, okay na siya. Kay mas may pura mangutana parang masabtan jud nato. Unya na lang ta mangutana kay nay oras ani nga mo-open sila nga katong wala nang sabot ug unsay kalibgan pwede mangutana. Pwede, libre ang pagpangutana. May buntang, no? Sa tanan na taga din sa Barangay Tulyo. Una, sa itong Barangay Captain Ray, sa iyang mga kagawad. Sa tanan nga ni Adiri Karon, may buntag. O, usap po, sa mo pong nagpadala ni ini, isag wala sa Adiri Karon. Mga ayok po may katawaran, may buntag po sa mong mga magtutudlo, mahal na Haring Pilimon Riambunansa, nga tuas siya karon sa Shrine Talisay Dapitan City no pag katong wala pa kadto nasa dito karon o kini ang yung chon tawag lang kun yung Haring Jerome Ligotom no to ako karon gabasi o na-assign sa Region Ilibin o nagapuyo sa Davao City so matag-usaan ni unya mahibaluan ninyo kay kami tanan magtagsatag sa Migpaila kay kami tanan ni ini unya nami mga tagsa-tagsa ka topic o tagsa-tagsa na mo ka tema o mo magpaila sa kanya-kanyang mga kaugalingon. So, usbon ko, may buntag sa tanan. So, ini nga mong dala din nga mensahe karon ni mahitungod ining gingharian sa Diyos. No? So, ayon yung sakta nga dunay sikta nga among gubon, kundili, kini mo pagpahibalo lamang ini ni ang giminsahe mahitungod sa gingharian sa Dios kay kining gingharian sa Dios gobyerno kini sa Dios walay pili bisan unsan sikta no mo nga amo lang hangyoon niyo sumala sa gingon sa atong monsignor kiniha nga jutay lang panahon atong pangayoon ang pagpaminaw ug do na moy wala masabti karon sa mahimindras nga napay nagsulti pwede niyo isulat aron unya among iablihan ang pangutana katong wala masabti sa amon topic, amon dawaton po ninyong pangutana, no? Para at linaw ang ato ang
panag-usa diri karong buntaga. Kay kinigong gingharian sa Dios alang sa wala masayod, narehistro ni sa Securities Exchange Commission ni adtong July 27, 1992. Mao na ang nagparehistro nini si Mahal na Haring Pilimon Rian Bonansa. O mo kini ang gipalaganap karon tungod kay kini among gidala di man sikta kon dili, mo kini ang titulo nga among gidala kanang gingharian sa Dios. Tungod nini tungod kay daghan pod nga nangandoy ang gingharian sa Dios. Kay kung maghisgot ta gingharian sa Dios, kuan ni siya, Dios ang maghari niya na sumala sa Biblia, no? Kay kung asa gani ang gingharian sa Dios, tuwa usab ang Dios niya ana. Kay mo may saad nga ang Dios mo balik o maghari sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao nga daghan kayo mga tao nga nangita nining gingharian. Bisan unsang sikta nangita nangandoy, bisan ang mga Santo Papa sa Roma, bisan unsang denominasyon nangandoy ining gingharian tungod kay ang gingharian sa Dios na diha ang kaluwasan. No? Sumala sa atong binuhatan. Mao nga ini mga adlaw karon daghan dayon mga tao nga nangita nining gingharian sa Dios nga natago dinhi sa kalibutan. Kun kini atong pangitaon karon dayon, kinahanglan gayud natong subayon ang mga talaan nga nahisulat. Kay sa ingon niya na madali nato masabtan. Kung ato pangutanon si Panginoong Hesukristo, kung hain gayud niya tagoe kining gingharian sa Dios, ato rin ang mabasa diya sa sulat ni San Mateo 21, no? San Mateo 21, 42, ngadto sa 43, nagaingon diha. Mateo 21, kapitulo 40, versikulo 42, ngadto sa 43, nagaingon. Og si Jesus mingon kanila, wala bagay ka mo magkabasa sa kasulatan, nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busa sultihan ko kamo nga gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Tumaw kadto mga igsoon. Samtang dito pa si Panginoon Hesukristo gipamulong niya na nga matud niya, busa sultihan ko kamo ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga nini. Kining mo kung atong balikan ang kasaysayan sa sulat ni Daniel, nagahulagway sa usa ka nasod nga may mga pangulo. Kini gisampingay sa usa ka mapintas nga mananap, nagahulagway kini dito sa Medo-Persia, Gresya o sa Roma. Mao ka na, kung atong balikan ang kasaysayan dito sa panahon sa Israel, nga nahimong hari kining tulo ka nasod, o ang ikaw o unang ninin hari mao ang Babylonia nga dito si Nabucodonosor. Kini kung atong balikan, kung unsay na mao kanya to, mamausap karon. Sumala pa sa atong mabasa diha sa Ecclesiastes 1:9 ang nagaingon. Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto mamao ugma, o ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, o walay putang bag-o ilalom sa adlaw. So mao kadto no, kung maghisgot ta og gingharian sa umaabot, hinahanglan atong hisgutan usab ang gingharian nga nangagi na, no? Mao kana ang panghitabo. Kaysa mga panahon nga wala pay hari sa Israel, ang tibok nga nasod gimanduan sa mga maghukom. Ang mga tao nagtuman sumala pa sa balaod. Pinaagi nini hangtod sa panahon na si Samuel na himong malalagna dito sa Israel. Ang iyang duha ka mga anak na sila si Joel o si Abia na himong mga maghukom sa Bersiba. Sumala pa sa 1 Samuel 8:2. Ilang ibalita ng ustisya kay midawat sila sa hip-hip.
tungod din dili matarong nga buhat ang Diyos, kaya kini sila gunduha ka mga anak na si Julius si Apia, mudawat mag mga hip-hip. No, mudawat. Pananglitang karon ang dato nga nakasala, tungod kay mudawat mas lag hip-hip, mawalay sala tong dato. Kaya magulan manila ng duha ka maghuhukom. Katong pobre nga walay sala, monoy, mapriso, mabilanggo. Tungod kay nasuhulan nila. Mao nga niyatong panahon na ang mga tao na nagmulok o naghangyo sa Ginoong Diyos nga kahatagan silang usa ka hari nga makamando kanila sa hingpit nga katagbawan. Taliwala silang pagantos ang Diyos, mihatag nila usa ka hari nga niini si Saul. Mao'y unang dinihog sa lana o nahimong hari. Ang gingharian sa Diyos ni si Yuta nga dito sa Israel, usa lamang kagingharian. Sa dihang mipuli paghari si David, nga nahimong hari dito sa Israel, o misunod kaniya ang iyang anak na si Solomon, usa ra gihapon ang gingharian sa Diyos dinhi sa kalibutan nga dito sa Israel. Nahitabo nga kini si Solomon, nakaasawa sa usa ka babae nga naghalad sa disdiyosan nga niini misunod si Solomon. Tungod niini nga dili matarong nga buhat ang Diyos misilot kang Solomon pinagi ni Ahiyas nga manalagna. Gibahin ang gingharian sa duha. Ang usa niini dito kang Rubuam nga iya ni Solomon nga anak. O ang ikaduha dito sa iyang ulipon nga si Jeroboam. Nabahin ang gingharian dito sa Israel. Niabot ang panahon nga si Sidikias ni hari sa Judya, wala gihapon mausa kining duha ka gingharian, kay dito may gingharian sa Israel o gingharian sa Juda. Niabot ang panahon sa tuig 606 BC niini tuiga ni hari si Nabucodonosor sa Babylonia. Iyang giusa kining nabahin nga gingharian kay siya man lamang ang mihari o ang Babylonia na himong kapital sa tibuok nga gingharian nga tawhanong gingharian ni Nabucodonosor. Sumala pa ni Jeremias ang Babylonia pagasilutan tapos ang kapituan katuig. Kung atong basahon ang Jeremias 25:12, mabasa diha sa Jeremias 25:12 nga ang hari sa Babylonia pagasilutan o kapituan katuig. Jeremias 25:12 nagingon, o mahita mahanabo sa matumana ang kapituan katuig nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia o kanang nasura nagingon si Huba tungod sa ilang kasalanan o ang yuta sa kaldyahanon mahimo ko kini nga biniyaan nga walay katapusan. Sumo katutag na ni Propeta Jeremias na ang hari sa Babylonia pagasilutan tapos ang kapituan katuig. Apan, kung atong subayon sa mga kasaysayan o history, ang Babylonia ni hari lamang sulod sa kanuman o walo katuig ang gidugayon na paghari nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan. Tungod kay pag-abot sa tuig 538 BC niining tuiga, gigubat ang Babylonia sa Medo-Persia. Niining mga nasura, duha dayon sila niining amihari, si Dario sa Medes o si Ciro sa Persia. Susama usab sa Babylonia ang Medo-Persia na himong kapital sa tibuok nga kalibutan tungod nila ni Dario o ni Ciro. Og ang Medo-Persia mihari sulod sa 200 city katuig. Gikan ini tuig 538 BC hangtod sa tuig 331 BC. Niabot na po usab ang ikaduhang dakong gubat sa kalibutan. Nganini ang Medo-Persia nakigubat sa Gresya. Niining gubata napildi ang Medo-Persia tungod ni Alejandro Magno. Kini mo usab ang kausaban sa gahom kay ang Gresya na himo mang hari sa tibuok nga kalibutan.
sugod niya itong tuig 331 BC hangtod sa tuig 168 BC. Og ang Gresya mihari sunod sa 163 ka tuig nga susama usab sa Middle Persia ug Babylonia nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan. Diyan usab laing ikatulong dakong gubat sa kalibutan. Nga niini ang Gresya ug ang Roma naggubat. Niini gubata giparot sa Roma ang Gresya tungod sa mga Caesars. Ang Roma mihari sunod sa 644 ka tuig gikan ining tuig 168 BC hangtod sa tuig 476 AD. Nga ang Roma nahimo usab nga kapital sa tibuok nga kalibutan. Mao kini nga nahitabo mga igsuon ngadtong panahon nga kining upat nga mga nasod nahimong hari sa tibuok kalibutan. Apan niining tuig 476 AD ang lungsod o ang syudad sa Roma na bunggo nga walay kamot nga nang hilabot sumala sa Daniel 8:25 nga nabunggo nga walay gubat nga nakaingon sa iyang pagkaguba sundo sa panagman ni Daniel sa 2:41 nga gikan nga nahimong binahinbahin ang gingharian sa Roma ug hangtod ini mga adlaw karon walay timaan nga nahimong hari sa tibuok kalibutan ang usa ka nasod susama niini mga nasura. Binili ng pulong sa Dios nga dili gayud mabulingan nga ang Dios lamang maoy magatukod sa usa ka gingharian sumala sa tumabasa sa Daniel 2:44 nga ang gingharian sa Dios ang Dios lamang ang magatukod ato masahon ng Daniel 2:44. Sumala pa sa Daniel 2:44 og sa mga adlaw niya ng mga haria, ang Diyos sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gyud malumpag ni ang gahom niya na mahibilin sa lain nga katawhan apan kini magadukmok og magaot-ot nining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Mao kato mga igsuon ang tagna ni propeta Daniel nga matod niya og sa mga adlaw niini mga haria ang Diyos sa langit magatukod usa kagingharian na dili gay malumpag ni ang gahom niini mahibilin sa laing katawhan apan kini magadugmok o pagotot tining tanang manginghirian o kini mulungtad sa walay katapusan. Daghan dayon na naninguha nga mutindog nga hari sa tibuok nga kalibutan. Usa niini si Napoleon Bonaparte sa Pransya niya tuntuig 1800. Ipaninguha niya ang paghiusa pinagi sa tawhanong kagahom apan siya giunod sa kapildihan batok sa duki sa Wellington sa ilang halandumong bugno sa panggubatan sa Waterloo niya tuntuig 1815 AD. Gikan ni ato mga igsoon ang pangandoy ni Napoleon Bonaparte na hanaw. Lain usab nga naninguha mao si Kaiser Wilhelm sa Alemania or Germany niya tuntuig 1914 ngadto sa tuig 1918 apan mga igsoon subo palandungon kay ang iyang pangandoy na hanaw tungod sa mga nagkahiusang mga nasod sa Russia, Francia, Inglaterra o Amerika. Gikan niya ito ang pangandoy ni Kaiser Wilhelm na hanaw. Mukha ni unang gubat sa kalibutan niya itong 1914. Nahuman 1918. Dahil lain usab, ngay katulo, mao si Adolf Hitler sa Germany gihapon. Naibog siya nga nahimo gusto niya siya nga mahimong hari sa tibuok kalibutan. Iyang ikadyang ang tibuok kalibutan ng mga basahon niya itong panahuna nga walay siya nakita nga hari sa tibuok ng kalibutan. Mao nga pinaagi siya ang basahon nga iyang isulat samtang dito pa siya sa sunod sa bilangguan nga katong gitawag og Mincam. Mao to iyang gipang apod-apod
dito sa Germany o sa mga katauhan dito nga buot niya nga muhari sa tibuok na kalibutan. Apan mga igsoon niya tuntuig 1939 sa September 1 niinin tuiga gisugdan niya bumba ang pulan ibumbahan sa pamamuno ni Adolf Hitler. Apan subo palandungon gihapon mga igsoon kay napildi man siya niya itong gubata. Uban siya mga kauban nga sila si Hirohito sa Japan o si Benito Mussolini sa Italia niya itong tuig 1945. Gika niya ito ang pangandoy ni Adolf Hitler na hanaw. Binili ng pulong sa Diyos nga ang Diyos lamang ang magatukod sa usa kaging harian. Mao kato ang nahitabo sa kalibutan nga may kalabutan sa kasaysayan. Human ihatag ang gingharian sa Diyos gikan kang Saul ngadto kang David ug usab kang Solomon. Kakaniya ni Solomon nabahin ang gingharian ug nausa pag-usab dito ni Nabucodonosor sa Babylonia, ni Dario ni Ciro sa Medo-Persia, ni Alejandro Magno sa Gresya o sa mga Caesar sa Roma. Apan, kung atong balikan mga igsoon, sa wala pa mahimong haring nasod, ang Medo-Persia, Gresya o Roma, nga sa laktod ng pagkasorti, dito pa ni Haring Nabucodonosor sa Babylonia. Kini si Haring Nabucodonosor, ni atong panahon na nagdamgo sa kagabi. Apan sa pagmata niya, nalimot siya sa kriyotibukan sa indamgo. Mao nga pagkasunod ng adlaw iya dai gipatawag ang tanan nga manlagna aron sa pagtagna sa damgo nga hiyang nakahilimtan. Karon si Ariok usa sa mga punuan nga kapitan ni Daniel ani Nabucodonosor gihibalag dai si Daniel kada si Daniel usa ka Hudyo nga nabihag sa Babylonia. Gisaysay ni Ariok dito kay Daniel ang tinguha mahitungod sa hari nga nagdamgo nga iya nakalimtan. Tungod sa kasuko sa hari nga way nakatagna nagsugo siya nga ipapatay ang tanan mga manlagna. Karon si Daniel midali sa pagsulod sa templo. Nangaliya sa kaluoy sa hari nga hatagan si dutayng panahon. Inabangan siya ang pagsaad nga iyang isaysay ang kinatibukan sa damgo sa hari. Niini na dani ni Daniel ang kaluoy gikan ni Haring Nabucodonosor. Karon si Daniel uban siya mga kauban nga sila si Ananias, Misael, o si Azarias nag-ampo sa kagabiin ni Ana. Ang Diyos pinagi sa pananawon, mihatag kan Daniel sa tanan nga damgo ni Haring Nabucodonosor. O sa pagkasunod ng adlaw, gisaysay dayo ni Daniel ngadto sa hari ang damgo. Nga matod pa ni Daniel, ikaw o hari, kini si Nabucodonosor, nakakita o nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kini nga larawan dako uyamot. O kansang kasilaw maayo kayo, mitindog si motobangan o ang dagway niya na nga makalilisang. May tumod niya na nga larawan ang ihang ulo bulawan nga lunsay. Sumuki ni ang damgo ni Haring Nabucodonosor nga nakita usab sa pananawon ni Daniel. Nga kini nakasulat diha sa Daniel 2 sugod sa 31 ngadto sa 36 ang nagaingon. Daniel 2, 31 hangtod sa 36 nagaingon. Ikaw o hari nakakita og nagasud-ong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako uyamot. Kansang kasilaw maayo kayo. Mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalilisang. Mahitungod nini nga larawan ang iyang ulo bulawan nga lunsay, ang iyang dughan o ang iyang mga bukton sa lapi, ang iyang tiyan o ang iyang mga paa at tumbaga, ang iyang mga bitiis puthaw, ang iyang mga tiil o may bahin nga puthaw o may bahin nga yutang kulunon. Nakita mo, hangtod nga ang usa ka bato, gisapsap nga walay kamot, nga milapdos sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw o sa yutang kulunon, o nakadugmo kanila.
unya ang puthaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan, nadungan pagkadugmok ug nahimong sama sa tahop sa salog sa giukan sa panahon sa ting-init, ngagi sila gi napadpad sa hangin sa pagkaagi nga walay dapit nga nakita alang kanila. Ug ang bato nga milakdo sa larawan, nahimong usa ka dakong bukid ug gipuno nini ang tibuok nga kalibutan. Kini mao ang damgo ug ang kahulugan nini among isugilon sa tubangan sari. So mao kato mga igsoon ang damgo ni Haring Nabucodonosor nga nakita pod sa pananaon ni Propeta Daniel. Nga matud niya, ikaw o hari nakita og nakasudong nini usa ka dakong larawan. Kini nga larawan dako yamo kansang kasilaw maayo kayo. Mitindog sa imo tubangan ug ang dagway niya na makalilisang. May tungod nini nga larawan ang iyang ulo bulawan nga lunsay. Ang iyang bukton ug ang iyang dughan salapi. Ang iyang tiyano ug iyang mga paa tumbaga. Ang iyang mga bitis puthaw. Ang iyang mga tiil umatudlo sa tiil, may bahin nga puthaw o may bahin nga yutang kulunon. O nakita mo hangtod nga usa ka bato nga gisapsap nga walay mga kamot nga minlapdo sa larawan, dihadapi siya mga tiil umatudlo sa tiil. Ang larawan, ang puthaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang salapi, ang bulawan, nadungan sa pagadugmo o nahimong sama sa tahop, sa salog, sa giukan, sa panahon, sa tinginit, o ginapadpad sa hangin, sa pagkaagi, nga walay dapit nga makita alang kanila. Moga to ang damgo nga gihatagan ni Daniel sa tukma nga kahulugan, o kini matuod, o kini dili kaduha-duhaan. O si Daniel bidugang sa pag-ingon. Sa Daniel 2:37 ngadto sa 45 nagaingon. Daniel 2:37 ngadto sa 45. Ikaw hari, mao ang hari sa kaharian, kang kinsa ang Diyos sa langit, mihatag sa gingharian, sa gahom, sa kusog ug sa himaya. Ug bisan diin ang nga dapit ang mga anak sa tao na nagpuyo, ang mga mananap sa kapatagan ug ang mga langgam sa kalangitan. Iyang gihatag sa imong mga kamot ug nagahimo kanimo nga galon kanilang tanan. Ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. Ug sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Ug may laing katulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Ug ang ikapat ka gingharian malig-on sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw makadugmo kung makadaog sa tanang butang sama sa puthaw nga magapigsat ining tanan. Kini nga gingharian magabungkag ug magadugmo. Ug sanglit sa imo nakita nga ang mga tiil ug mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kulunon sa magkukulon o may bahin nga puthaw, kini mahimo nga gingharian nga binahin bahin. Apan anaa niya na ang kalingon sa puthaw, sanglit sa imong nakita ang puthaw gisakot sa yanang sa yutang kulunon. O ingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil puthaw man o ang usa ka bahin may yutang kulunon, mao nga sa gingharian malikon ang usa ka bahin o gabok ang laing bahin. O sanglit sa imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yanang sa yutang kulunon, sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawan, apan sila dili magakatapot ang usa sa usa sama sa puthaw nga dili musagol sa yutang kulunon. O sa mga adlaw ni ng mga hariya, ang Diyos sa langit magatukod usa kaging harian nga dili gan malumpag ni ang gahom niya na mahibilin sa laing katawhan, apan kini magadugmok o magaot-ot nining tanan nga mga gingharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Sanglit, ingon sa imong nakita, nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato nga kini nakadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kulunon, sa salapi, sa bulawan. Ang dako nga Diyos nagpahibalo sa hari sa mga butang nga manghitabo sa kaulahian. O ang damgo matuod, o ang kahulugan niya na dili kaduha-duhaan. So mo ka ito mga iso, no? Nga ang damgo sa hari matuod kay giasoy man ni Daniel, nga matod ni Daniel, ikaw o hari mao ang hari sa kaharian. Kang kinsang Diyos sa langit mihatag sa gingharian,
sa gahom, sa kusok ug sa himaya. Ug sa bisan din ang mga anak sa tao nga nagpuyo. Ang mga mananap sa kapatagan, ang mga langgam sa kalangitan, iyang gihatag sa imong kamot, ug naghimo kanimong nga galon kanilang tanan. Ikaw mao katong dapit sa ulo nga bulawan. Ug sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo, mao ang salapi. Ug may lain ay katulo ka gingharian nga tumbaga nga magabot sa tibuok nga yuta. Ug ang ikaapat ka gingharian malig-on sama sa putaw. Sangli sa imong nakita nga putaw magadungbok o magapiksat ning tanan. Ug sama sa putaw nga magalumpag ning tanan nga gingharian kini magadungbok o magalumpag. Ug sanglit imong ingon sa imong nakita nga ang mga tiil o mga tudlo sa tiil may bahin nga putaw o may bahin nga yutang kulunon. Kini mahimo nga gingharian nga binahinbahin. Apan anaa ni ana ang kaligon. Sanglit ang putaw musagol siyang sa yutang kulunon. Apan sila dili magakatapot sa usag-usa. Atong taga-kahulugan mga iksyon. Gingon diha nga sila magakatapot apan sila dili sila magkasagol apan sila dili magakatapot. Sama sa putaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Kay pananglitan karon mga iksyon, ang mga Pilipino muadto sa laing nasod, ang balaod sa Pilipinas dili nato madala dito sa laing nasod. Ingon usab ang mga foreigners, pananglitan mga Amerikano muanhi sa Pilipinas, ang balaod na dito dili madala dinhi sa Pilipinas. Munay ingon diha ang mga tao makaip makasagol, pwede sila musagol. Ingon diha nga sila magakasagol apan sila dili magakatapot ang usa sa usa. Sama sa puthaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Ingon diha. Namo kini ang nahitabo sa damgo ni Hari Nabucodonosor nga matod niya si Nabucodonosor mao katong dapit sa ulo nga bulawan mo dini ang Babylonia. Ug sunod niya mao ang Medo-Persia nga dito dayon si Dario sa Medes ug si Ciro sa Persia. Ug sa ikatulo ka gingharian nga tumbaga dito dayon ang Gresya nga dito si Alejandro Magno. Ug ang ikaapat nini mao ang puthaw Roma nga dito dayon ang mga Caesars. Karon kay kining upat sunod-sunod man kini, una Babylonia, Medo-Persia, Gresya ug Roma nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan. Ang pangutana nini Megson, kay upat man kini ka mga nasod nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan. Ang pangutana, unsa man ang ikalima nga bahin dapit sa tiil o mga tudlo sa tiil? Dili ka kuini usa-usab ka nasod? Dili ka mo kini ang nasod nga giingon ni Panginoong Hesukristo nga busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagkakuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Ang pangutana mga igsoon kay kining naso kining upat pulos man mga nasod nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan, ang pangutana unsa man nga nasod kini ikalima ka bahin dapit sa tiil o mga tudlo sa tiil? Mao nga ang tubag nini, kining nasod ni ikaupat, kinasod mang isgutan nga upat, kini ikalima nasod usab. Mao nga ato kini pangitaon karon sa tibuok kalibutan. Kaya ang nasod nato karon kapin kung kulang nasa 196 o 98 ka mga nasod sa tibuok kalibutan. Usa ka nasod ang gitagaan kay diha magasugod ang gingharian sa Dios. Mao na atong pangitaon na yun kana kung hain ang gingharian sa Dios. Mao nga sa walay langan ato ra itugan ang gingharian ini si akong hain, akong ihatag sa akong igsoon nga siya ang magatugan nining gingharian kung hain ang gingharian karon kay daghan man mga nasod sa tibuok kalibutan. So dinhi ra ko kutob og daghang salamat og mayong buntag kaninyo tanan. Tuna sa tanan magpasalamat kami sa mahal na Hari Filimon Aurean Bonanza. Tungod kay kung dili pa tungod kaniya dili kami makaani sa inyong atubangan karon, tungod sa iyang gamay nga kaalam nga gihatag kanamo aniya karon kami magapahayag usab may tungod sa gingharian sa Dios. O usab magpasalamat kami sa pagdawat ninyo kanamo diri
kay among nahibawan nga andam usab kamo mudawat sa gingharian sa Dios. No, tuguti yun ako magpaila sa akong kaugalingon, ako si Haring Lito o Carmelito Enicuela, si Buano nga giassign sa Region 1 sa mga kailukanuhan. Unom na ako katuig ngadto o tungod sa pagtawag ni Mal na Hari, mao nga nagkaipon kami karon aron pagpadayag sa gingharian sa Dios. Atong nahibawaan nga ang gingharian sa Dios dito kini sa Israel. Ug ang unang hari nga gibutang sa Dios dito sa Israel, sumala pa sa gisaysay kaganina, mao si Saul. Ug hangtod dito ni David, ug hangtod dito ni Solomon. Ug sa panahon ni Solomon nabahin sa duha. Ang usa dito ni Roboam nga iyang anak, ug ang usa kang Jeroboam nga iyang ulipon. Ug kini nausa pagbalik ni Nabucodonosor sa Babylonia, ug dito na pud ni Dario ug ni Ciro sa Medo-Persia, dito na usab ni Alejandro Magno sa Gresya, ug dito na usab sa mga Caesar sa Roma. Sa diyang naghari na ang Roma, gitag-an kini nga mabungkag nga walay kamot nga manghilabot. Buti pasabot, walay gupat nga kapasikaran sa iyang pagkabungkag. Busa niya itong tuig 476 AD, daghan ang nangninguha nga mapatukod nila ang gingharian nga sila mulingkod niini nga usa ka hari. Ang una nga nangandoy niini mao si Napoleon Bonaparte sa France niya itong tuig 1800 hangtod sa 1815. Ug ang ikaduha mao si Kaiser Wilhelm ng Germany nga tuig 1914 ug 1918. Ug ang ikatulo mao si Adolf Hitler nga tuig 1939 September 1 sa Germany. Mao kini ang gingharian sa Dios nga gihatag sa Dios dinhi sa kalibutan. Sumala sa gisaysay kaganina nga wala pa maghari ang Roma, Medo-Persia o Gresya o ang Medo-Persia sa laktod ng pagkasulti, si Nabucodonosor pa ang hari. Si Nabucodonosor nagadamgo o usa ka na kong larawan nga nabahin sa lima. O kinigihatagan o maayong kahulugan ni Daniel nga kining lima kabahin puro mga nasod. O iyang ipamatud-an kini nga kining upat nagahari gayod sa tibuok kalibutan. Mao nga ang pangutana niini kay kining upat ka mga nasod puros man kani mga nasod nga nagahari sa tibuok kalibutan, unya kay lima man kabahin ang damgo ni Nabucodonosor, mao kini ang pangutana nga sa ikalimang bahin dili ba usab kini usa ka nasod usab. Dili ba ka usab kini mao nga nasod nga gihatagan ni Kristo nga iyang gikuha dito sa Jerusalem o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Mo nga ato kining tukion kung unsa kining nasora nga gibalhinan sa Dios sa gingharian nga dito gikuha niya sa Israel. Kay ang gingharian sa Dios nga iyang gipalusad dinhi sa kalibutan, mao kining gitawag nga bagong Jerusalem. Nga kung ato kining pangitaon karon dayon, kinanglan atong basahon ang balaang kasulatan gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag. Apan ang ikinanglan niini nga ang mga panagna o sambingay kinahanglan atong ipahaom sa lihok sa kalibutan sumala sa nisulat sa kasaysayan. Kay ang mga panagna masayon sabton kung atong itandi sa lihok sa kalibutan sumala sa nisulat sa kasaysayan. Kay ang balaang kasulatan gihimo kini nga talamdan sa Dios alang sa mga timailhan
sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Pananglitan, adunay plano sa Amerika o kini pagabuhaton dinhi sa Pilipinas. Sa pagabot niining maong plano, dili tanan mga Pilipino makabasa niining plano kay gikan man kini sa Amerika. Busa katong magtutukod o engineer, mangita gini siya og batid nga karpintero o skilled carpenters nga makabasa niining maong plano. Ug sa niya makita na nila ang maong balay, hapit tanan mga karpintero makabasa na niini kay inipasa nila sa plano, ilan naman kukining itandi ngadto sa actual building. Ingon usab niini ang balaang kasulatan. Kung mabasa kita sa balaang kasulatan, kinaanglan ang mga panagna o mga sambingay ipahaom gayod nato sa lihok sa kalibutan sumala sa naisulat sa kasaysayan. Karon kung mangita kita sa gingharian sa Diyos, kinaanglan balikan nato ang kinabuhi ni Jacob. O Israel. Kay ang kasaysayan mo may katumanan sa mga panagna na ang gingharian sa Diyos magagikan gayod sa iyang kinabuhi ug ang mga hari mutindog gikan sa iyang hawak. Mga kung mangutana kita ni Panginoong Hesukristo kung hain gayod ang gingharian sa Diyos, ang kamatuuran magatug-an gayod kanato na ang gingharian sa Diyos nahatag na dito sa usa ka nasod sumala pa sa mabasa nato sa Mateo 21:43 nga nagakanayon. Busa, sultihan ko kamo kang gingharian sa Diyos magakuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Tinaw kayo ang gisulti nga si Kristo mismo nagaingon dito sa mga Israelita o sa mga Hudyo nga nagaingon, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod. Busa tungod niining maong katarungan ang gingharian sa Dios natago sa usa ka nasod dinhi sa kalibutan. Aduna kami napulog tulo nga kamatuoran nga mo'y makapamatuod kung hain gayod ang gingharian sa Dios. Apan sa ginaingon ko na kanina na kung mabasa kita sa balaang kasulatan, kinahanglan ipahaom nato ang mga panagna sa lihok sa kalibutan sumala sa naisulat sa kasaysayan. Ang una mabasa niini, mabasa nato sa Genesis 25 gikan sa 23 ngadto sa 26 nga nagkanayon. Og si Hioba mitubag kaniya, adunay duruha ka nasod sa sulod nimo, og ang duruha ka katawhan pagabahinon gikan sa sulod sa imong ginhawaan, og ang usa ka katawhan labing maligon kaysa usa ka katawhan, og ang magulang magalagad sa manghod. Og sa natuma na ang iyang mga adlaw sa pag-anak, aniya karon dihay kaluha sa tagwangkan, og ang nahaw na nga migula bulagaw, og ang tibok nga lawas balhibuon ingon sa usa ka biste nga gisapawan sa balhibo, og hinganlan nila ang iyang ngalan si Isaw, og sa ulahi nga migula ang iyang igsuon nga lalaki nga mikupot ang iyang kamot sa tikod ni Isaw, og hinganlan ang iyang ngalan si Jacob, og si Isaac may panuigon nga kanuman katuig sa iyang pag-anak kanila. Mao kini ang naisulat sa balaang kasulatan. Si Rebeka ang gihingnan sa Dios nga adunay duha ka nasod sa imong tiyan, ug ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan, ug ang magulang mag-aalagad sa manghod. Ug sa diyang natuma na ang adlaw sa iyang pagpanganak, adunay duha kaluha, ug ang unang migawas bulagaw ang iyang tanang lawas balhibuon nga sama sa usa ka biste nga gisapawan sa balhibo, og ginganlan ang iyang ngalan si Isaw, og misunod ang iyang manghod nga mikupot sa tikod
sa iyang magulang ug ang ngalan niya mao si Jacob. Ug si Isaac adunay kanuman katuig sa dihang silagi panganak. Kining maong nahisulat sa balang kasulatan, kini usa ka pananaon o panagna kay si Rebecca nanamkon paman sa dihang gisultihan siya sa Dios. Apan kini natuman gayon kay sa dihang niingon sa Dios kaniya nga adunay kaluha ang unang mugawas balihibuon ang tanang lawas ug misunod ang iyahang manghod nga mikupot sa tikod sa iyahang magulang. Apan sa dihang nanagko na sila ang manghod mao'y nakadawat sa panalangin nga gibuhat niini sa ilahang amahan. So kini maong sitas si Rebecca na himong sampingay sa kapanahonan karon. Kay ang Rebecca nga nanamkon sa kaluha na himo mang kalibutan, dili katong Rebecca nga babae nga adunay nagpalda karon. Sampingay kini sa kalibutan nga nanamkon sa duha ka nasod. Nga mo kini si Rebecca. Karon, aron may balaan nato kung kinsa ang duha ka nasod nga makaangkon dinhi nga kaluha, kay kun mapamatud-an gani nato kining duha ka nasod, ang usa niini mao gayud ang patukuran sa gingharian sa Dios nga gikuha dito sa Israel. Gikan niining nagkabahin-bahin nga mga gingharian. Karon, samtang nagapadayon kita sa pagpangita sa duha ka nasod, may baluan nato kung kinsa kanila ang magulang, kinsa usab kanila ang manghod, sumala pa sa naisulat sa kasaysayan. Kay bisan asa kita mangita sa basahon o sa library, wala gayoy tulo ka nasod nga nadiskubre sa nasod sa Spain, sumala sa naisulat sa kasaysayan. Kung dili, duha ra gayod kanasod ang nadiskubre sa nasod sa Spain niadtong panahona. Naron, para mahibawaan nato kung kinsa kanila ang magula o kinsa usap ang manghod, tali sa kanilang duha, mahibawaan nato kung kanus-a sila nadiskubre. Ang unang nadiskubre niadtong tuig 1492, October 12, ang nasod na diskubrehan ang Amerika. Bulagaw, sumala pa sa naisulat nga ang unang mugawas Bulagaw ang iyang tibuok lawas sama sa usa ka bisti nga gisapawan og balahibo o gihinganlan nga isaw. Ug ang manghod usab niini tuman usab sa naisulat sa kasulatan kay niadtong tuig March 16, 1521, ang nasod nga Pilipinas na diskubre. Tungod sa pagdiskubre ni Magellan aron lang gyud sa pagtuman sa naisulat sa balaang kasulatan, si Ferdinand Magellan gikan diri sa Spain miluwat dito sa kinatumyang bahin sa Amerika. Una pa niabot sa Pilipinas. Aron lang yun matuman ang naisulat sa balaang kasulatan nga ang magulang, manghod, magakupot sa tikod sa iyahang magulang. So atong nahibawan, pinagi sa discovery, si Magellan kinahanglan mo agi yun siya sa Amerika. Aron matuman ang naisulat sa balaang kasulatan tali sa duha ka nasod. Duga nga istorya, ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan. Tali sa duha ka nasod, Amerika o Pilipinas, atong nahibaw-an nga ang Amerika
mao gayoy malingon kaysa Pilipinas. Ang magulang mag-aalagad sa manghod. Sa atong nahibawan sa pagdiskubre nila, ang unang nadiskubre mao ang Amerika. So buti pasabot, ang Amerika mao'y magulang sa Pilipinas. Karon unsaon na to pagkahibalo nga ang Amerika mialagad sa Pilipinas. Iadtong sa ikaduhang gubat sa kalibutan, walay Pilipino nga miari sa Amerika aron maayo og tabang. Kung dili, ang mga Amerikano ang miadto sa Pilipinas aron makigubat kauban ang mga Pilipino batok sa mga Espanyol. Aron lang yun matuman ang naisulat sa kasulatan tali sa duha ka nasod. Busa, atong mahibawan nga ang natagong isaw o idom mao ang Amerika. Ug ang natagong Jacob o Israel mao ang Pilipinas. Karon, kung ato kining balikan sa naisulat sa kasaysayan, kung ang isaw mao ang Amerika ug ang Jacob mao ang Pilipinas, ug dito sa banay ni Jacob natawo ang 12 ka mga igsuon nga lalaki. Ug usa sa 12 ka mga igsuon nga lalaki nga mao si Huda, dito na tao si Kristo. Karon, kung ang isaw mao ang Amerika ug ang Jacob mao ang Pilipinas, ug dito sa banay ni Jacob migawas si Kristo, sa laktod nga pagkasulti, kung ang Jacob mao ang Pilipinas ug dito sa banay ni Jacob migawas si Kristo, tin-aw kaayo nga si Kristo mugawas gyud diri sa Pilipinas nga tawhanon ug magahari sa tibuok kalibutan sugod gayud dinhi sa Pilipinas. Busa tungod nini maong katarungan, dili gayud ako maulaw ni mahadlok nga mosulti kaninyo nga ang gingharian sa Dios nga dito sa Israel mao gayud ang giyatagan kining nasura walay lain Pilipinas. Mao kini ang unang kamatuoran nga magaingon ako kaninyo nga walay lain nasod nga gitagaan sa Dios sa iyang gingharian, Pilipinas lang. O mao ra kadto mga igsoon, daghang salamat.